Okay, ready na. Ready. Magbubugaw na, Hunter. Mike, Mike. Bugang! Ayun, habang. Wala tayong steak, Hunter. Oy! Oy! Hunter Joey, Kajong, Hunter Arnold, Hunter Kevin, Hunter Paul, Hunter Brian, Hunter Jage, nagluluto. Malawak tong ilog na to. Bato yung pang-abog. Ano? Oh. Nice guys. Abog lang guys. Makakarating din tayo sa paparoonan. Ayun na si Hunter Francis. Ay, nagato! Nagpapabada guys. Sinara na. Ang layo pa namin, sinara na. Dadagpampanad din eh. Hoy! Nagdakalan eh! Oh yan, pinatay na ni Hunter. Apay nakatalaw? Oh my god! Ano ang kepe lagi? Ang kepe lagi ikat Hunter! Pang thumbnail tayo! Eh, punong-puno ka, Hunter! Sinerte na to! Punong-puno! Ano balik ikatin? Ganun pa yung kita. Tinipi ano? Ginaganto na yung ano, yung pulo para di na makatakas. Finish it done. Na. Kargan. Tignan nyo Hunter pag tinanggal tong lambat, madami to. So, daklatan. Tani. Ganda tani. Nice guys. Oh. Pikat mo Mang Joy. Balik ikatan ka Hunter, pisit. Ayun oh. Ano? Pinipindot nila yung ulo para di na makagalaw. Para di na makatakas. Ano? Kung nakikita nyo Hunter oh. Isa, dalawa, tatlo. Apat. Mamaya, tignan nyo Hunter. Pag tinanggal tong lambat. Enjoy to enjoy to magkita. Ano? Mag-aanap na sila. Tatanggalin ni Hunter Francis doon, dito naman si Hunter Kevin. Yan.
Okay, nice guys, Kanter. Nice, nice, nice. Yun, oh. Nice, nice. Oy. Yeah, yeah. Napintas. Dito. Ano? All goods. All goods yan. Oy. Nice. Tara dyan, Paul. Malaki. Magandang native to. Kinagat na. Ohoy. May pangadublin dato niya. Ha? Ito, manukan. Oy. Kaya hindi kayo na. Kayo. Ibang lupa dyan pula. May dugil tepe dati o isa. Tulak ta. Oy. Hindi ko pa lang. Against the light. Hindi dapat pala. Lalaki. Thumbnail, bebe. Kunti lang. Huwag natin kunin lahat pa. Di diamante pang sakawan mo, Victor. Jay, pagsaksakan tayo. Baba mo to. Ay, pusot ang diyan tayo kay Panjan Guys. Jakin ta lutun na. Ay, ingat tayo po si. Ay, iwaras na. Ang thumbnail. Ingat mo. Isa. Tumunok ka. Gaga. Nice guys. Tignan mo muna yun. Tayo, pusutan tayo tani. Ang dami oh. Grabe yung huli. Ang dami. Tingnan natin. Mga kanter. Ang huli. Ohoy! Makamukawin ko ganyan. Sinerte. Pego mo ata. Amo karkarong pala ano? Ganam dinay. Ano? Ganam dinay ta ni Victor mangugas kan kita mo. Nice guys. Ang pinalad ah. Buhatin na layo. Buhatin na layo. O mga maliyo nga minanimig. Marumit to. Oy. Ang dami. Kaduni ah. La. Na melmelain. Siguro ano. Siya good ano. Ha? Ano amo ibibatan ano? Bibutan. Ano? Ibibatan. Siya good. Lalong pusot ko kung wala pusot kayo minunay. Uy, mo pala tras. Akas na puro nga ta. Pasok ka sa na karaw. Karir data mapugsat ko. Sinilap to kay tama-tama mo. Tambli nga kan. Dati na. Padimpat ka mo. Siguro pagsagapan niya. Nalatel pa ko mo. Sa budget ta na eh. Ito mang sarap-sarap nung ko. Tao. Dagtagatan mo. Eh, siya kaartag kawin ko diyan pulit siya puso. Umya. Muna nga loud. Muna ka pa pasitay. Tahanan na yan. Hindi pa mutin eh. Ay, pa pala ka. Ito na. Tinatanggal na. Mahalad ang doon. Manter. Dami. Kaya Panjan ni Jakin. Mamaya ulit manter kasi wala silang katulong na magtanggal. Mahirapan. Mamaya ulit. Pag matanggal na lahat. Di pala Nakakatid na daw yung iba para pang ulam manter. Magluluto si Kander ng Jackie. Lulutuin niya yan. Para tayo pang ulam. Hindi paning gampol. Sa pa may kanan. Yun. Hindi pa pinalawan yung mga tulay. Punta mga kaminan. Pati ka makita, di ka lang satan natin. Ayan, magbubugaw ulit kami pang-ataas na hunter. Andun na si Canter Juan Francis ulit. Para ano, para mayuwi rin kami. Kaya
Mamaya ko ni-play kung andun na kami mga hunter kasi medyo ano na, medyo lobat na tayo. Malayo yung ano, yung battery andun. Nandun. Okay. Bugaw na ka, hunter. Tira guys, nice guys. Hoy. Ayan. Ayan. Mamaya ulit hunter. Play ko pag andun na. Ayun, malapit na hunter. Ayun na. Malalim pa doon, malalim pala ka. Hindi tama tagadalam nagipano. Nagituro nga mangkal. Malalim. Oh, nakaliis! Ohoy! Wait, bigisan! Malalim naman pala ka. Wait lang hunter, mamaya ulit. Kahit medyo palpak yung ano set mga hunter, may nakuha pa rin no. Hindi ka hunter Joey. May masigayan din eh. Dakkel. May nakuha pa rin. Thank you Lord guys. May sidalok. Hunter Joey. Hindi mo matukod. Hindi mo matukod. Yan! Marami rin pala. Uy, hintoy ko ma. Ayaw matin ang tirana. Mayat. Digito na ni Banger. Bigay pa ang tirana eh. Okay. Nice. Pababain kayo? Okay, marami pa rin yan. Thank you. Ni? Sa kaumon, kastanan. Ano tumayo? Nagalis guys. Kaya man yung patay. Ang kanya may maamin na to eh. May kalalagi kalat di. Ohoy. Marami na naman. Malaki. Hoy. Okay. May palamangan. Nice. Galing. Galing, galing. Yun o. Galing. Thank you Lord. Oh. Sabay nga may nagsigit ako po niya. Ayun o. Nilalapag na naman yung lambat canter. Doon kami sa taas. Magbubugaw. Punta kami doon sa taas. Tara sa taas canter. Okay, ayos. Tara na't magbugaw. Buha tayo ng bato pang bugaw. Yan o. Yun! Tira mga kanter. Yakang-yakan nyo yan. Ano din anutan na yun. Woo! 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 Yeehaw! Ha? Nakargatan na eh. May nagpipita yun. Ito dito guys. Pego. Nagkakita na eh. Huhu! Karangkandan mga kanter. Ang dami daw. Dami daw. Napunod na eh. Kita. Awan mo. Maganda. Napuno? Hamoy na nga ito ah. Iba na eh. May kayo na eh. Napunutan na eh. May kayo muna ito. Puno na naman oh. Grabe. Ang dami. Guys,
grabe naman yan. Nga tumambas eh. Ano? Kita. Bumutiti po pa ni. Pagkikyan nyo na eh. Kuno pasurong ko mang. Joy, Pasurong. Hindi pang ipanam. makita pa eh. Oh, 24 ano to? Nice guys. Yan sila oh. Nakikita nyo. Kung nakikita mga tira. Medyo ano, medyo malalim. Diyan lang. Raburong-hurad na kung nagtatay ko. Nagadulib south. Hirap pitay. Nagtiritin tatay. Kangkawang. Ajay. Pinagtada, nagsabada. Nagaduda tatay di ko nagtali. Kung nag-inusog tatay di nagnajumaysan kasi nurutan. Nagkatutali. Kermi. Go. Dati tatay na eh. Naglupigdag ng dati na eh. Dati ka raw. Uy, nice guys. Ay, di, tita na eh. Pantana na dyan. Ha? Kasarapang sa mo. Takuman ni. Okay. Sarap. Sarap ka hunter. Nice guys. Ano? Oy, oy. Kung kamian natin. Awan nagtapil da. Nagtip ni. Anod na guys. Good size na native. Tapil da. Masuro dapat tayo. Hindi na adin nala na. Isang kasuro dan. Pagtaas. Kita, belt. Hindi kita niya yan oh. Dami. Dito mo mayabog. Oh, pataas konti. Awan, mayabog na. Nalolobat na kante. Babasaw. Yo. Oh, inaala na tabo ba? Ato ang bit man doy. Malobat ang kante. Oy. Nice. Mamaya ulit man lobat na kasi. Lobat na. Tingin tang lutok po siya. Ito sa gawin. Tingnan. Hintay man ay. Atong kanter. Para lagaw. Oh. Lalaki sa kudwa. Hunter Jackie, nakaluto ka na. Pinisang darom. Pinisang? Lito po lang isa ah. Yaw. Nakakuha na pala din na po yun eh. Ano pag quantity po? Mama din po. Ito na yung kuha mga hunter oh. Oh, marami-rami. Magluluto na kami oh. Yan ah. Oy. Ayun na yung rice to rices. Ayun oh. Oy. Nice. Ulam na lang. Kulang. Siksik tayo. Oh. Nililinisan na yung tilapia manter yung lulutuin. Ano? Nice guys. Yan ang nutay. Pag siksik ka no. Sinigang tsaka inihaw manter. Ano? Inihaw. Babay. Tatatin na kasi talaga yun. Okay, yan na oh. Stay tuned. Kamatis. Laso na, sibuyas, kanter. Mura lang sibuyas dito. Okay. Puti pa
pa yung sibuyas, nagmamahal. Tubig. Ito sinigang, yun, inihaw. Okay, iyaho na, ka-hunter. Kakain na tayo mamaya. Ibagampay lang. Lang, gulong ko na yun. Lagyan na yun. Okay. Apay, ano, karang-karang ka mga nino? Ay, abay, apay. Kanina anak ko niyo. Nasari? Ako sa tao ko silyo. Awala yun. Ano mahalagi tilapia dito yung nagkakalan. Gini. Dati na iwang kurang ano pang ikabilan ko doon. Kami na pala kami. Talagang gudin eh. Tama na mabulat lang ko. Tatay na pala. Kasi sila natagping ko na eh. Yang